Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Di ko angayang mupatik mo ini. Dili. Si Miles, di ako. Diyos ko. Miles! Miles! Miles, die! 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 Mama ko rin. Kuyawan ako di. Uy! Hindaman ka! Ganong nahila ka? Ayaw paghilak. Hindaman ka ayaw dito. Nagdamgo ko. Dili maayo bahay ni Papa Francing ma. Induta sa kong tug ay. Inirutog na kayo. Hinanok kit kayo ka, Kuya Dudut. Kay pagpangatog na mo ni Mama Corina, human mi nagsulti pahin sa akong damgo. Dugay kong nakabalik og tug. Kay kusog kay kong mihagok. Kusog ko. Taka lang kadarada. Kung kusog pa, nakamataon ta ko. Nge, ang og makamata ka, nga ikaw may nagagok. Bitaw eh. Mura lagi kahayag na kang tanawon karon. Unsa may pamati nimo. Mura lagi kag naayo. Basin kuya, kay dili naman kapoy ang akong paminaw. Uy, hala, may noon. May na ka. Ano na, kuan, manguli na ta. Pero, Kuya Dudut, Oh, naglukit ko sa akong damgo ka PEI. Huh? Nakahilak ko. Maayo gani kay diha si Mama. unsa may madam ko? Sultihan man ako siya. Umao pa. Mm, Unsa madam ko nimo? nagdamgo ko glain. Unsa lain naman? Bahay ni Papa Francing. Bahay ni Papa? Unsa man? Nawa na siya do. Kalito siya bako oh. Ano ka na siya? Ano ka? Ano man? Marakit og tinulong akong damgo bahay ni Papa Francing kuya. Marakit og tinuod. Kay unsa laki? Nga dili na kuno siya mauli sa ato. Ah, unsa? Hello na Miles, naunsa ka ba? Damgo ra na oy. Og kana kay damgo, bunga ra na sa imong pagkatog. Mao. Ako man siya king nananalula. Di dyan mati. Saan nagsigi ka maghuna-huna gud sa imong amahan? Ang lulapi. Kay dili man unta ko madengge kung naa pa si Papa Francing. Ay, kinig yung apo, ha? Bitaw, kay ati manon mandayon ko ni Papa kung may pamation ko, kung maglaing na nga akong lawas. Kung mulapad ang imong lawas. Man. Taba ka di ako yoy. Katawanan sa. Pagkilpugalon ay sugsugan. Gusto Katawanan. na ganyan ni imong pagkasugsugan, Dudot. Joker naman ko lula. Ay, bisa na oy. Midya naman to. Joker. Sayod ganin na siyang may gibati ng iyang igsuon. Iya pag yun ng gara-garaan. Sorry, kay Miles. Sorry. Look, Ay, Miles.
Unsa to? Dayon no. Hiwi ka manggod. Kumedya. Magsuri naman ang maguwang nimo. Joker naman ko. Medya raman tong ako, Day Miles. Peace na to. Peace na to. Be, lumoy. Matia na ako. Be, Nawa si Miles oh. Digit pa ko medya. Medya na ko. Hain ay si Mama Corina Lula. Pag matana ko, wa na lagi siya. Ay, may gipalit lang siya sa pharmacy. May bagong manggong giresitang doktor. Kinahanglan ko no nga matumardayon ni mo, Miles. Humani mo pamahaw. Oh. Dili man ko ka na mukaon la. Ano balik dili ka ganahan mo kaon? Pugsun din ni mo aron maayo dayon ka, di ba Lula? Oh, bitaw, Miles. Maninguha ka nga makakaon gyud ka. Kay dako rag ikatrabang nimo aron ba madali ang imong kaayuhan. Ano? Ayong adlaw. Ni, uy, No. sinay isyot. Sinisyot. Ay, naisyot. Mayo kay nasuroy ka syot. Natal siyang. Kaya mangumusta ko ni Day Miles kon. Okay na ba? Ay, kaluoy taos Ginoo isyot. Medyo arang-arang na. Ay, praise the Lord. Basta batang buotan Day Miles, pinangga kita sa Ginoo. Bang konting kaon gani, kaon gid haron, dali kayo. Maunay akong giingon niya isyot. Hindi man ko kanahan mo kaon lo labi. Labi na sa pagkaon din sa ospital. Wa may lami. Way lami. Pasig di sila kamang mo timpla di sa ospital. Ang madaway lami. Ambe ka no. Ako ko ni kaon. Way lami. Ambe ka no. Bungot sa hero. Bungot sa hiro. Okay, ambe dyan. Ay, isyot. Aw. Ayaw na lang ta ni mo isyot. Ha? Ayaw na lang ta kay tanang pagkaon. Lami yun na para ni mo. Situhay mo tayo siya ko eh. Concern di ka na ako ha? Concern ka. Sa buday concern. Hala, sinay isyot og si Lula. Ana. Siya Loy. Ay, dodot hilom. Naman. Utrusan ning apuha ay. Nakaroon. Sakdan kang Prince, isyot ha. Parihas lang mo. Friends mo. Please. Asa maka, Lula? Asa maka? Aksyon makagtikang. Tempa ha. Asa maka? Pangitaon sa napos mama ninyo hain na to. Wa pa man mabalik. Si Corina na to siyang. No. Lo. No. Ay, wa. Sulti ta ko kain Kabot si- ay. Sulti ta ko kain si Corina ba? Di siya magsiraputan. Pariya to una. Kita ay kang mama no isyot. Bitaw no isyot. Pariya to una ba? Ya. Ay malay si mama. Balik na huna yung taga si Mama. Juan, nag-istorya mo to na si Tito Greggy ninyo dito sa istambayanan bitaw sa mga nurse bitaw. Oh. Ha? Lo. Nede si Tito Grigi. Pre na. Wala ka siya manhi. Was siya man, hey? Oh, waman. Pasig tuwa siya dito sa gawas. May klaro. ni isyot oy. May klaro. Karon pa ka ni isyot day. Wala Nona, siya klaro. Nona, Daan man ni siya nga sa baskog pa siya. Di ba, Noy? Ikaw doon na taga diha jud ka. Istorya ko ingon jud kag pahinahon na. Kumaon ka. Hadi di ay. Sayo pirmi. Ikaw may nagtudlo na ko, Noy. Napasanginan para pa ko. Kay, dili di ay. Sige. Mama ka. Sige. Ako lang nagtulon mo. Or mahuman ta. Ako lang. Bitaw oy na isyot. Tinuod ka nga na si Tito Greggy. Og nagsulti sila si Mama Corina sa kawas. Bitaw, Noy. Oh. Tinuod. Tiro lagi na Miles. Uy, dudot. Kay tao ka na isyot. Si Tito Greggy baya ang nagpabali na ako ining aircon nga kwarto din sa ospital. Ug now kayo din Dili ka alimutan. Mao jud. Maling bugnaw kay mong tingog ng Miles. Bitaw. Grabe gid mo kapinangga ni Tito Greggy ninyo, no? Lupig si Papa Francine ninyo. Di ba? Noy isyot.
nakaangayang mahibong isyot nga nias Grege Dinis Hospital. Kay kung wa pa siya, langmit simbak ko. Na, ambot ko nung sanay nahitabo ni Miles. Kaya wag yung tiyong manang eh. Ay, Tigong pirbatay mong daw. Baday. Ang nga di mo tagal sa Corina dong Grige nga iyam ka di ay ning tanang gasto rin eh. Ba? O, maog yun na shot. Yan ang. Oh, saman. Si Francine taon. Oh, ngano man, unsa si Francine Town? Ay, di ba? Ang bot ang pasabot ba? Napahibaw ba taon to si Francine dito sa Cebu nga na hospital si Day Miles? Ha? Oo, murang napahibaw ni Corina. Cebu na napahibaw. Ay, kakutsihan ba ni mo siya? Kutsihan kayo. Unsa ba'y labot ni mong napahibaw bas Francine o wala dito sa Cebu? Ining pagka-hospital ni Miles. Soko ka ng tansyang. Ngano masuka ba ka? Uy! Wa! Wa ko masuka! Wa! Wa ko masuko! Wa! Wa! Katong ano pa rin ko ah! Hello, May! Oy! Lan! Sa mo to? Palit mo na kalami. Wa ko masuko! Ipatis ko ah! Magkapahibaw nila. Sa may kabalakan ninyo ng tansyang, Corinne, kung mahibaw si Francine nga gitabangan ta mo. Kikit sa pamanday lain mo tabang ninyo din eh. Nga wa man siya, di ba? Dong Gregi. Greggy, Prangka-prangka lang ng pag-istorya. Ay magkabalaka ang silingan ninyong gingalan og isyot. Kaya ko rin mahibaw niya. Mangayo kag cellphone number ni Papa Francine no i-shoot. Kadi saya, oy tulong ikaw na. Dago biskwitot na. Jadi Wala. nga ikaw Kada, no i-shoot. kada ko na pwede na Miles. Pwede lang ha. Kuya Dudut, ngano pitok-pitok man na imong mata di ako ya? Nagtanaw ko sa biskwit kaya gikaon. Ipo ka Nagkamay ka dong, no. kurang ni. Sige. Kanang. Day, di po, namemorize man to nimo? Oo, pero no kalimot man ko. Ako sang hinumduman. Aw, nganom day naisyot. Nga, mangayo man ka sa number ni Papa Francine. Ngano di ay naisyot? Ang tudron. Wa masin ni Greg nga akong pag-reply sa message ka ganyan ang kadlawon. Ngano ka? Oh, may nawag. Kani. Uy, kang kinsa man yung number? Wa may nga nakaregister? Oh. Hello? Hello? Kinsa ni? Hello, Francine! Hoo! Ako na sing! Si! Wa kinas kong tingog! Oh, isyot? Ikaw ni? Yes, I am! Oh, sing! Ako ni! Mayo kay nakatawag ka, isyot. Imuha ning number? Kumusta naman sila diha si Corina, Dodot og Miles? Ha? Kumusta naman sila, isyot? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!